Let's pray. Pagkamudyas likod, stretch forth your hands towards your Father. Mga mama din sa tubangan. Gamhanan ng maluloy ko nga Diyos, nagpasalamat kami sa imong kaayo. Ikaw ang Diyos nga nagatawag dini mga mama nga nasa atong atubangan karon. Dili aksidente o Diyos, apan ikaw ang Ginoo nga among ituohan. May gugmaon nga Diyos o gipahalo na nimo kini mga inahan dini sa maong iglesia sa Hillside Assembly of God Church. Salamat Lord sa kinabuhi nining mga mama nga nasa among atubangan. Ikaw ang nakaila, kanila gikan silang ulo ngadto sila malapas silang tiil. Bisan pa ang tanan nila nga panimalay nga representahan, ang ilang mga pinalangga nga mga bana nga nagapaluyo kanila. Salamat Lord kuban sa mga kabataan. Ako silang matuboy diya kanimo. Magapadayon ka sa mga maayong isugdan nga mga buhat silang kinabuhi. Sumala sa imong isaan, tapuson gayud nimo alang sa imong kahimayaan. Ihalad nako sa makausapa, kini nga mga inahan, Ginoo nga nasa mong atubangan. Sa imong amahanon nga pagpanalangin, amahanon nga pagbantay, amahanon nga pagtangko sa tanan nilang mga pagpanginahanglan. Material, financial, physical, labaw sa tanan mga butang espirituhanon. Busga sila Ginoo sa kadato sa imong gugma ug panalangin. Ug imuha sila Ginoo nga imong mga saksi dinhi sa maong simbahan bisan pa sa ilahang tagsa-tagsa ka mga panimalay nga representahan. Pauswaga pa sila Ginoo uban sa mga kabataan uban sa ilang mga bana. Salamat Lord sa tubag sa mga pag-apo. Salamat Lord sa imong isugdan nga mga maayong buhay. Salamat Lord na imo pa silang pauswagon kanunay. Sa ngalan samahan, sa anak, sa Espiritu Santo. And everybody said,